Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Pagtagad may galatunduga mga iskutanan robutaga may pagpaminaw sa mga idol sa 93.9 IFM. Atong kauban robutaga may gala si DJ Boy K, ambot na nabakas DJ Lino o si DJ Mike K mo apas ron taon. Murag nindot labatos lagi panulot kagahapon si DJ Lino o mura o naada ni sila mga higalay mga kinini ang pakulo ang atong sister station sa IFM. Mga ipanulot nga mga biste panahon may gala sa every Wednesday na boy kay askang ngilngiga dito sa inyong mga pamaagi kagahapon. Murag si DJ Kulas bida ang atong buhok ni DJ Kulas gahapon murag buhok tog katutuang murag tagagawa sa nasod nya mag-concert mahigalas Pilipinas. Mapahigayog concert Bitaw, arita mahigalas to mga issues rumbudaga mga kaigsunan. Unya karon to taon to balikan sa mahigala tong issue na to sa lalawigan sa Bohol. Didto ni sa Mabini Bohol, ilaning kasamang Lito Balispin. Good morning nimo diha kasamang Lito Balispin sa Mabini Bohol. Daghantag mga bulanon, mga kaigalaan nga mga kaubanan. Ato ning hisgutan mga suking tigpaminaw ning usa ka mananagat nga gipusil sa pulis. Apas dili pa ta mo adto mga higala, ako sang taga-lakbitan ko usa ni kay unahon ko usa ning panghitabo di sa atos duol na to. Sa di pa ta mo tabok sa kadagatan sa Bohol, niining pulis mahigala ari sa tas barangay Tanod nya atong silingan sa Mandawi. Taga Mandawi mga higala, kay gidakop kini sa pulis. Ang hipi sa barangay pulis gidakop sa pulis. Mo ning atong headlines ron mga higala. Hipi sa barangay pulis gidakop sa pulis. Nganong gidakop man? Nganong gidakop man? Gumikan mga kaigalaan kay kining maong hipi, mo bitaw na nga angay na to pagtagad. Kini bitaw sa Women's Desk Day. Gituyo nagbutang sa atong kapulisan nga dunay Women's Desk. Aron nga kung dunay mga problema mga higala sa mga kababayan o problema mga kaigsunan sa mga kabataan, ang Women's Desk mao'y mo atubang ni anak. Nga naman tungod kay sa psychology mga higala sila mao'y dunay proximity o familiarity sa usa ka babae. Minarbat o DJ Boy kay may gala psychologist na ba ng mga kagalaan. Naghanta may galag mga gradual sa psychology dito sa atong IFM. Mga ngilngig ni may gala DJ Boy K, DJ Mike, DJ Aiko, DJ Lino, askang ngilngiga. Muna nga musul istorya ganito mga about psychology mga higala atong ayo-ayohon gamay. Now, nga naman nga butangan man yun, kanang atong kapulisan. Dunay in charge sa kababayan nga dunay reklamo kay kini kung kababayan may dako ni nga sektor sa katilingban indekin. Imagine gud ang kababayan o kabataan dako nga sektor sa katilingban o vulnerable nga sektor sa katilingban mo nang gibutangan gyud nagtuyo kasamuin og Women's Desk. Sila may matubang kung dunay mga problema sa kababayan. Sila may matubang kung dunay mga problema sa kabataan. Kay lisod man kay mga libi pagbabae ka, dunay kay problema karon. Unya kanang imong problema binabae gyud kaayo kasama buin. Ang imong sultian ron lalaki, nya vulnerable ka. Ang tendency may gala malisod man, musulti kas tanan, no? So butangan gyud nag Women's Desk. So karon og aris barangay, naman mga higalay mga barangay Tanod sa Indakin nga mga babay. Dito sa among baryo lamang mga kaigsunan sa barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte karon ang ilang barangay Tanod dito, ang hipis barangay Tanod dito babae man ganit day. Dunay babae nga barangay Tanod. Kaya og dunay mga problema ro mo dangop sa barangay nga kinini ang about sa kababayan ang matubang na babae. Now, kung lalaki magani matubang kinahanglan siguruon nimo. Nga kining lalaki nga matubang dili pud mapahimos lanon.
Straight to the Kay point. nahitabo mga higala diri mas nadakpan sa Mandawi. Nadakpan ginoon ning maong barangay tanod kining hipi. Kay ni ang mga kaigalay usa ka babae. Sus, di malasan ning kinabuhi as babae day. 16 years old pa in taon si Inday. Dili ko lang nganlan mahigala na si Inday. Pero kini barangay tanod nganlan ko lamang. Kay aron nga ang atong tuyo nga ako nganlan kining maong barangay tanod. Nga hipis barangay tanod nga kusog kay may pahimos mga higala. Aron nga dili na ni magkabiktima pa og lain ka sa mamuin. Aron mahibaw ang mga taga-barangay barangay Labugon. Labugon Mandawi. Mahibaw sila og maglikay sila ini maong barangay tanod. Atong awhagon ng kapitan, kasabay kapitan ana maong barangay Indakin. Murag kaila na to ng kapitan din na. Murag mamantel na nagpaisugdag amateur singing contest sa una. Good morning atong Kapitan Manatad. Kapitan Manatad aday no? Kap, may buntag nimo Kap. Ano nakita namin ni Kapitan, may tawro ba ni si Kapitan? Ngan hini nato mga higala kay matud pa nimo pahigayon sa amateur singing contest dito sa iyang barangay. Unya kinini ang iyang live mga higala dito sa DYHP. Listener pod gayon nato ni Kap. Good morning nimo da Kap. Kay tigpaminaw ba ka? Ang akong punto ba lang Kap ba? Karon kining mong barangay tanod Kap nga hipi. Unsa ba dayon taon ning maong hipi nga do na may kakulian Kapitan? Kining nang tigpaminawan gyud nato sa Kapitan. Good morning mo da Kap ha kay ni ari ni nako mahigala naundang nato lang amateur singing contest day no. Ni Anhes Kapitan on yan ingon nga attorney kanang naami amateur singing contest ba akong i-air sa DYHP. Niya mo to nagkasnabot mi sa una sige kuan na diha. Nahitabo gito Indakin. Muna nga kines Kapitan listener nato ni may buntag nimo Kapitan. Kasabay first name ni Kapitan Manatad Indakin. Amado no? Amado Manatad mo man siguro. Mao gyud no? Amado Manatad. Good morning Kapitan Amado Manatad. Ang ako ba lamang punto Kapitan unsa ba ning kalakiha in taon ning atong barangay tanod? Kini mong hipis barangay tanod ba? Bida. Kung mag-hire ka og mga barangay tanod, labi na ka ng hipi, tanawa daan i-screen daan. Umura gani og dunay pagkamanyakis. I-screen daan kay mura man gud ning barangay yung hipis sa barangay Tagay. Ay este barangay Tagay. Barangay tanod mura do na may kakulian. Pagka human ini kasama nga ang hitabo man gud mga higala kining usa ka 16 anyos. Sus bata pa mga kaigsunan. 16 years old pero pretend di malasan ang kinabuhi kasama buwan. Kining mga 16 years old na unsaon taman nga kini ang gipanguyaban man sa mga higalag 30 years old. Pagpanguyaban ng 30 years old, ayo kayo mga higalang mo daog pagmahal. Kining 30 years old kasama buwan, napasugot yun niya kining 16 anyos. Unya, kinini ang tingali og nanginahanglan og kanabang mga pagmahal sa Indakin basa kwan yun in town. Mayo kay muda og pagmahal ning iya mga higalang partner, so napasugot. Ug hantod mga higalang nagkauyab sila, ug sa din nagkauyab mga kaigsunan, ipuyo-puyo na niya kining maong 16 anyos kasama buwan. Ipuyo-puyo na ining 30 years old pero ang parat ini Indakin kay primero okay naman kaayo, no? Bago-bago pa masag kapuyo. Unya iya banggi kon ba kana na ang giayo gyud niya dani kay bata pagod ka sa mangalan, no? Taga-taga na no? Nada ang bata in taon. Bata pa man ni kay minor pa man ni kasama buwan. Makonsider man ni mga kaigalan minor de edad pa man in taon eh. Pero nada sa 30 years old. So karon pagkadana nagkauyab sila, pagkauyab nila ngani gipuyo-puyo na kini mahigala sa 30 years old. Ang problema ini karon kasama buwan kay kining maong 30 years old tungod kay itsuraan man. Kining maong bata may tutawag ani kay dalaga o dalagita kasama buwan. Unsa man day kin daga? Kanang dalagita unsa man pila edad sa dalagita? Lahi man ang daga kay daga nagigani, kanang daga na gyud. O kanang dalagita kanang murag gamay pa nga dalaga, Pero kani kay live in naman. Gipuyo na. Ang problema karon mga higala sa ilang pagpuyo kay dunay pagka-insecure kining 30 years old kasama buwan kay kini magumbata ang mga sugid di paminaw may itsura. May itsura unya labihan na karon ka sabay nakaon ni mga 30 years old labihan naman ni kasiluso. Labihan kasiluso kay kining maong bata mga sugid di paminaw nga 16 years old. Purbida ka may itsura puti, saktog pamanit, ug tan-aw nimo mga higala ang kuan dili ko lang nganlan ha kining maong bata in taon mga sukid di paminaw. Kintanod ako ni nganlan na lang ron, taod. Kay aron nga dili makabamiktima og lain, kamo magbantay mo diha mga taga barangay Labugon. Dili mo mapaduol ini mga barangay tanod kay delikado kayo. Straight to the point. Kining maong bata nga 16 years old. Purbida kana bitong
doon na ba'y umatod pa o nakalabasa pa kasama buwan pughad kayo. O nabiyabas pa balbangaan ng bataa. Mayong kamunggayan. Natural mga higala kay bata pa kana bang iyang wait bitaw kasama buwan na may picture no? Ang picture nga gigisend ako dire. Ang wait day kanang pink bitaw nga. Why dili nimo lipstickan pero pink di ba? Ha? Mao kana nga kining iyang live-in partner, ha? Si labihan ka siloso. Og sa labihan ka siloso gamay problema day diha naman ka magproblema ron kanang na-impirno man yang pamuyo ini. Bata pa kay 16 years old pagod, ha? Kulatado man siya day. Gikulata kining mao mga higalang 16 years old ining iyang partner. So ang nitabo tuon kay gikulata siya ni sumbong sa mahigala dito sa barangay. Ha? Kasamang ni Muel, asa man sa Budangok. Dito sa barangay, pag abot sa barangay, ang atubang mo na kini si Tanod. Mo na kining hippie mga kaigalaan. Aguroy, wa man niya kapitan. Kaya gipangita na hindi kinasa ang kapitan. Nya, kibaw ka na mga higalang nga kining mo ang kapitan, mga kigsun amado manatad kay murubing man ikaw na siyang barangay inday kin. Labihan man ni kakugihan ng kapitan na wa diya sa barangay si kapitan. So pag abot dito, ang ni entertain ang hippie sa Tanod. Ha? Kinsa man ning maong hippie mga sugid tig paminaw? Unsa man day sa barangay ni day no? Mo ni ang mga kwan, di mo ipakita mo din kay nako. Pertigid may itsura gid lagi kining babayhana. Ha? O kana na ang si kapitan manatad, diin man si kapitan manatad ito panahon na. Nilakaw kay magrubing mo kuno siya kana bang labihan ka kuno si kapitan manatad sad. So ang dito na tubang ang ilang hippie sa Tanod nga maoy na pagtan-aw pa sa babae kasama buwan. Kuy na may babae nga naghilak man, ha? Naghilak man mahigala fan mamols man ang babayhana. Naghilak in taon ang dalaga nga 16 years old. So, gi-entertain mga higalan ining maong hippie sa Tanod. Ayaw pa man kayo ni mo entertain kasama buwan, ha? Nga murag simpatitik ayo, ha? Unsa man kadayon sa problema day. Ang atubang mao kining hippie sa barangay Tanod. O kining iyang duha pa gyud ka mga Tanod. Mao ni atubang so tulo sa tanan nga ni atubang nining mong babae. So of course disumbong nga babae nga mao na sir kanang gikulata ko sir ining akong akong kapuyo. Daghan ko kuan gud bunog rin taong babae. Ha? Pero ang barangay Tanod mga kaigalaan kining hippie daanang nabantayan nga murag lahig tinan-awan, ha? Murag lahig tinan-awan. Asa man ang gagawin ng hippie day mo ni day? Asa man na? Asa man ang imong gipakita na kong picture, ha? Ay kinis inday ken go damay mong screen dili pakitaon ko niya pictures babae nga do na itsura ba, ha? Nga balbangaan kaayo. Unya ang hippie sa barangay Tanod nga si 56 years old naman din may buntag. Ako laningan la na gyud, no? Kay siya may niatubang og sa iyang duha ka mga barangay Tanod pa gyud kasamang ni Muel. Pag atubang dito, unsa may problema day ana no maaman ang babae. Og giadto gi ubanan kining mga babae kay tungod lagi mga kagalaan nga matawag nato nga kuan. Unsa man day pagdakop ni day? Unsa man ang inyong gitan-aw diha? Bi pa nag-birthday pa diha ito. Unsa may nag-birthday diha? Kuan ko no. Nag-birthday ang Chief Tanod. March 27 ang iyang birthday. Mo nang imong gipakita na kong video di among baklaro ko diri mga higala. Si Deken Galinia gud samtang magisgot ko diri mga kaigalan niya ko pakitaon po dayon nga nining babae o tanawa. Guwapang babayhana, no? Unya kini ni ang barangay Tanod haman ani day kini nakaputi mo ni barangay Tanod. Si Kapitan Amado Manatad hamang Tanod ana kanang usa. Tanawa lagi o. Maklaro ni mo gyud lagi ang naog lagi daan pa lagi ko nga do lagi pagka harakab. May pagkaharakab gyud. So giubanan kining mga babae didto sa iyang ginikanan, gihatod sa ginikanan, gipaadto sa ginikanan kay minor man. Gidas ginikanan lan. Pagikan sa ginikanan, namalik na sa barangay, iyang ginsaksyonan ang iyang mga barangay Tanod nya duha. Kay tulo man sa kabuk kaniya tubang. Giskultan ko na iya dito sa kwan niya, ginyan ginikanan, ako na bahala ining imong anak kay aron nga makakita ta justisya ini. Mura po taon nagkatuong ginikanan, anak lang mo, karoy bahala, no? Nya mga barangay Tanod kasama buhin nga duha. Nga iya badi-badi, iyan ang giinan, gisaksyonan niya nga, kining babayhana, ato ni dadon ko ni sa ospital, kay aron nga ma-check ni, no? Mahimuan ni, makurasyonan ni sa atong hospital. Kinahanglan ni sa og kanang medical certificate. So dalon ko ni sa ospital, unya ang ato nga mabahin-bahin tas trabaho, no? Ang barangay, balik mo to sa barangay, kay aron nga, dili mabiyaan ang atong pustis barangay. May pa kayo mo istorya ka sa mambuan?
O gaiya pa mahigalang gipahinumduman ang yando ka mga barangay tanod kay tuluman sila kabuok. Ilang gi eskortan kini mahigalang babae tulos na kabuok. Pero iyang gi papauli ang duha. Balik mo sa barangay kay narabata sa general order. Ang ato bang general order, 11 general order kasama buhay na kinumdum ka. Panahon sa atong C80, atong Citizens Army Training. O si kasamang DJ Boy kay mo hinumdum siguro na ikaw hindi ka hinumdum ka. Ang ato nga general order nga to quit my post only when properly relieved. Kasabot si kasamang dindo ana og si kasamang Jamie kay mga gwardiya man eh. Giingnan sa tanod nga anang balik mo sa barangay kay kinalan nga ang atong poste dito dili mabiyaan, no? Kay ang ato bang general order to quit my post only when properly relieved. So balik mo dito para di mabiyaan ang poste. Ako na bahala ini babae kay ato yung tabangan no dadon ko na sa ospital niya kamundo ha. Balik mo dito. Ako na bahala ani. Unsa bang pagkahitabo ay ndekin? Nga, mura pag nagpabilib kini mo barangay tanod, sige na balik na mo dito kay aron nga kuan ang pwesto na to sa tanod dili mabiyaan. Sige, move na mo. Mura pa kaman pa kasama buhin mura og hiping, mura ga pulis ka dilo. Sige, move. Gimanduan pa mga kaigalanan niya ang yando katanod nga may nagkuyog-kuyog niya. Ako na bahala ini yung babae kay ako ni dadon sa ospital no. Magbahin-bahin ta sa trabaho, balik na mo dito sa barangay para di mabiyaan ang poste. Kay ang atong serbisyo publiko mabiyaan na to. So move na mo. Kauban mga kaigsunan ang duha ka mga tanod niya nga kauban ni move na. Padong sa barangay. Og siya mga kaigalan padong kuno sa ospital kay ang dadon kini babae. Dakong katingala mahigala ining babae. Dakong katingala ni Inday. Nga kining maong barangay tanod. Wa man siya dad sa ospital ka sa mangalan. Ingon sir asa man ni sir, lahi man lagi ni sir. Sada okay ra ni day, okay ra dinhiran ta sa day kay ato ning kunon day, matambalan ka day. Dito gidala sa Inday mahigala sa usa ka lodging house sa Mandawi. Dito gidala ni ining usa ka barangay tanod nganlan ko na lamang. Si barangay tanod 56 anyos ang nasikop gyud sa kapulisan. Barangay tanod Chief Barangay Tanod Diosdado Hista. Good morning ni mo diha, Chief Tanod Hista. Naron taon mga sukitig paminaw. Dito man dadaan ni Hista mga kagilaan sa imbes kay dadon sa ospital. Iya pa nga giilad tong iyang duha ka mga barangay tanod nga kauban. Balik na mo sa barangay kay ang importante nga kitang tanan nag-uban ta dinhi wa nay na pwesto sa barangay. Unya ra ba nga atong general order nga to quit my post only when properly relieved. So nabiyaan tong pwesto to, so balik na mo dito. Move. Inaanak palan murag tinuod nga hipis ka pulisan. Sige, move. Nani move pud kasama buhen. Kay tan-aw niya sa babae nga murag kini 16 anyos pa. Wala pa unsa anay kasamang alan mura og sa auto pa pwede pa nga iripo. Ay panlingo-lingo mga kailangan kining hipis barangay tanod, tan-aw niya lang murag pa ba ni mabunog, wa pa mabunog. Presko pa kasama buhin. Unang gipahimuslan ini maong barangay tanod, maong barangay chief sa tanod. Gida sa lodging house o dito mga kailangan gipahimuslan kining maong babae. Nagtuo sa dili mo reklamong babae day. Nakuha man yun. Sulti sa babae mga higala bida. Napahimuslan siya ni ining Chief Tanod Diosdado Hista ug unya nakuha gyud ang iyang pagkababay. Human kini mahigala makuha ang maong barangay tanod mahigala ni hatag pa kaniya og 300 pesos nga pamiliti. Ato na ni agi katawa mga kagilan bisag sakit nga paminawon in dapat sa babae. Nga nahimo usang vulnerable kasama kin ba? Nagkaproblema siya kay gikulata siya sa iyang partner ni adto sa barangay kay magpatabang pag abot sa barangay gitiwasan siya hinuon. Inay magpatabang siya mahigala dito sa gitiwasan mga sukit paminaw. Kay gibali-bali siya murag sinugbang mulmol ni ining maong tanod. Ato lang ni agi katawa mahigala. Nagtuo ang Chief Tanod nga dili mo reklamo. Gitagaan pa niya 300 pesos og dayon honghong day. Napatay sunod day. Kita lang taday. Sa sunod. Gawas mga higala na kung mag-isa day. Si Kuwaten ko siya kay number 1 inigpa-check in is Vicente Soto Hospital sa Pink Room mo gawas man gito kay kuhaon man gitong duga dito dapita disgas siya gyud kay ni Diosdado Hista. Makuha man gyud kay ang babae may gala to naman
ipaubos naman spinkrom. Inig kuan to day, kutsaraon to dito, makuha man tong duga. Hibuan yun. Ikaduha, nihatag pag seal number, ang tanod, day, dito sintos dayon niya sa sunod ha kita lang tayo text lang ani day kay aron nga kuan napatay sunod. Nihatag pa sa cellphone. Ang barangay tanod ka sa Mangbuen. Ang chief tanod nihatag pa sa cellphone niya day. Di ay cellphone number i-save diha ikuan kay magkita pa ta. Nagtuo sa dili mo reklamo Pagawas gikan sa lodging house mga sukid tigpaminon ni dangop pag hinuos tinuod nga pulis indekin. Dito sa Station 1 sa Mandawi. Dito na yun sa Women's Desk, sus, may action dayon ang Women's Desk. Dakop, may pa mga higala kay human naman dito sa lodging house. Nagtuo man sa may higala nga iyan ang gipapauli kining mga babae. Nagtuo mga kagilan nga okay na dito man dito sa pulis. Sa tinuod na nga pulis. Ngadto na may higala sa Station 1. Ang maong barangay tanod ni balik sa barangay, mura gayahay kay na pataghoy-taghoy pang tanod. Dito na gidakop sa atong kapulisan sa barangay hall. Dito na, hot pursuit operation. Kaya naman nitugan. Giadto na yon sa kapulisan sa Mandawi Police Station 1 o pinanguluhan may gala ni sa Police Lieutenant JC Tanyula. Good morning ni sir. Si Police Lieutenant JC Tanyula mo'y nidakop. Iyang team mga higala mo'y nidakop ni Diosdado Hista nga dito na sa barangay na humana. Unya, nagpalingkod-lingkod na nagtuon na gulat na yung mahitabo niya. Agi ka nagkadimhoy, nagpataghoy-taghoy. Mayo pa mga atubang-atubang sa electric fan mahigalag nagkapi-kapi. Nagkapi-kapi si Diosdado Hista. Pag-abot sa kapulisan dito kasama mo, nagtuo siya nga unsa may operation sir. Nagtuo siya nga ang mga pulis nga siya may tuyo nga chief sa tanod. Kay dunay patabangan mahigala ba ka? Giingnan man sa kasama mo nga dakop sir, ikaw may dakpon sir. O garon may gala na tanggong ron sa atong kapulisan diha sa Station 1 sa Dakbayan sa Mandawi si Diosdado Hista mga kaigilan. Unang gabi niyang pagkatog dito sa Bilangguan mga sukid tigpaminaw human sa iyang kalipay ngayang gida kini sa lodge kining mga babae mga kaigilan. So may buntag nimo da Diosdado nindot ta man nga nimo labihan kabalaan Dios Dado. Dios Dado. Sos Ginoo ko. Si Diosdado karon mahigala to sa iya mga higalang pagpauli sa barangay hall kasama buin. Nagpatubag pa sa electric pa ng kagwang. May papatubag-atubag sa electric fan kapi-kapi pa. Nagtuo mga higalagwa na may tabo niya. Nagtuo nagkadimuhin na niabot mga pulis dito mga sukid tigpaminaw. Ikaw may tuyo sir. Sa tuyo sir sa tongkwan. Ikaw sir, ikaw barangay, ikaw chief sir no? Yes sir, ako chief. Inan sa pulis, inan ni kwan kinini ang pulis lieutenant JC Tanyula. Kuyog na mo sir, ikaw may tuyo sir. Unsa may operation sir? Basta ikaw sir, kuyog na mo sir, kay ikaw may dakpon sir. Nadakpan karon og naa na. Ating kagol karon mahigalas Bilangguan sa Mandawi City Police Station 1. So, kumusta ni mo diha Diosdado? Bugnong Bilangguan Dios. Astilan, o ni nadangatan mga kaigalaan ni maong chief tanod. Gumikan mahigala sa iyang pagkasirok mga higala ining mo babay. Nga iyang di pahimuslan mga sukid tigpaminaw kay tan-aw niya 16 years old buragwa pa mabunog. Og ang kapulisan karon sa Station 1 ilan ang gianda mahigala ang pagpasagag kaso kay karon butaga mag-inquest proceeding na labot ining maong barangay chief barangay Tagay chief barangay Tanod nga nasikop sa kapulisan human may pahimo sa usa ka 16 years old nga iyang giingnan nga dadon sa ospital apan didto day dad sa lodge ni ining maong tanod mga higala. Ang kakatawanan ka sa mambuin kay iyang mga sakop iya pang giingnan nga balik na mo dito kay ang ato ba nga ang atong serbisyo publiko ba. Mura sige tinuod. Hindi na ito mabiyaan ng barangay. Kinalang nga di mabiyaan ng barangay, no? Magbahin-bahin ka sa trabaho. Kaya ako na bahala ining babae. Kaya dadon ko na sa ospital niya. Kamo, duty na mo dito, no? Importante nga atong bahin-bahin ng trabaho. Ako na bahala nini kay okay na ni. Dadon sa ospital. O karon may gala si Barangay Takal. Barangay Takal. Barangay Tanod Chief Diosdado Hista, 56 anyos, nga Tagalabugon, Mandawi, mga higala. Tuwa na, nagpa-oraray sa mabugnaong Bilangguan.
Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tatak RMN, radyo mo nationwide.